Gikatakda nga mag-opisina sa dakbayan sa Talisay ang Regional Explosive Ordnance Disposal EOD ug ang K9 Unit 7. Si Police Major Jular Molina Cortez, kauban ni Talisay City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Myla Maramag ang mibisita sa buhatan ni Mayor Samsam Gulya sa pagkortisikol. Dinhi ilang gipahibaw ang mayor sa ilang tinguha nga mag-opisina sila sa Talisay City. Butang nga gihangop sa mayor kay matudpad ako kini og tabang sa mga Talisaynon sa pagsiguro sa seguridad sa dakbayan. Subay niini gisugdan na ang coordination para sa himuong opisina ug apil sa gihan-ay nga regular nga maintenance ug pasilidad alang sa mga K9 nga maoy gamiton kung adunay bomb threat. Samtang niadtong Lunes, gipasidunggan sa Cebu Provincial Police Office ang Talisay City Police Station ug ang ihepe niini Lieutenant Colonel Myla Maramag tungod sa pagkasikop sa giila sa top 5 most wanted person sa probinsya sa Subo ug top 1 most wanted sa Talisay City. Matud ni Maramag, kinsa nagpasalamat sa pasidungog bonus sa pagpatuman nila sa ilang responsibilidad. Ng instruction with by our regional director nga apil sa iyahang kanang mandate ba Police Brigadier General Rodrigo Maranan nga other than the quick reaction and also the enhanced police presence is to fight or dismantle all of these groups. Si Makoto is the brain behind the murder incident that occurred last January 16.